Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal na mong tigpaminaw, nining tungura karon ang usab kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Percy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining tungura among gipanghinaot nga kamong tanan karon na kamo nakapagpaluna sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalihugan kini mga kamaturan ug ana kamo sa kabaskog sa panglawas kining mga kamaturan nga among ipabati kaniyo nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padensab nga among gitudlo kaninyo. Ug kun aduna may mga basahong referensya nga gamit dili gigamit nga mauna kini ang Biblia kundi para sa pagsuportar lamang sa Biblia nga dili masupak. O among ipanghinaot sa tanang mga membro sa PBCM garon sa inyong pagsunod na kamo niana labi na sa mga chapter president among mga pagpangamusta kaninyo sa mga nagakalilaing dapit nagbaton kamo sa pag-angkon sa Sibihan radio station para maialagad kining ang programa kumusta kininyo. O ingon man usab sa pagpangamusta sa makiigsunan diri dapit sa baybay no sa Aplaya sa San Misamis Oriental o diri dapit sa Balingasag sa mga kiigsunan sa diri sa dapit sa Hingog kumusta kaninyong tanan. O sa PBCM compound sa mga membro ana sa pagkamalahotayon sa pagtagad sa atong mga programa. O delusab nato kalimtan atong obligasyon sa matag bulan ang paghatag para sa PBCM Palace Reconstruction o ingon man ang atong hiniusang panagkatigom no sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Desyembre 29. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kaninyong tanan mga kaigsunan ug gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman ug nining higayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ug maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog ug mabati na kining maong programa sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan ug dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon ug makita usab kini sa Facebook ingon man makita usab sa YouTube ug sa Parasat Cable TV makita usab ang programa sa TV5. O ingon man usab ang programa dinhi sa DXMB RMN Malaybalay City mabati kini matag adlong Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlong Domingo ingon man mabati usab kini sa IFM sa FM station dinhi sa Valencia. Og atong ikumusta ang mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Paquito Nabia ingon man kang chapter president Brother Narcis Painit ug sa mga kaigsunan labi na sa mga Alcala family. Diniusab sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM ang programa alas 8 ngadto sa alas 9 sa kagabion matag adlong Domingo ug kining maong programa gidumalahan sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og ang among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan ug mahigala nga nagsunod sa programa labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson dinis Blackport, New York. Ingon man dinis sa Oklahoma, United States of America kay Sister Rachel Barbosa sa Moramos, Graham. Dini usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila sa programa via Facebook Live. Diniusab sa San Francisco Agusan del Sur Brother Democrito Badino ug sa imong pamilya. Dinis Butuan City Brother Dimitrio and Marina Hubay Campado.
Atong igsoon, Brother Engineer Derwin Bubong Mangalos, ug iyang kapikas Rosita Co Mangalos. Dennis Claveria, Brother Froilan Justin, and Gina Facturanan Mangalos, mga kaigsunan. Sa mga higala nato nga mga salesman usab nga nagapatalingog, kalaki pasab kamo sa among gipanimbaya. Dinhi sa Taguluan, atong igsoon Brother Jerry Ikila ug sa imong pamilya. Og nitong gusto magpadangat mga kaigsunan, i-text lang sa numero nga makita usab sa screen, 0917-811-8882. O garon sa pag-iskot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura mga mahalamong tigpaminaw, among mga pangamusta no, sa among higala nga nagapangutana no. Atong i-display ang pagtubag nato, Brad Ron, may tungod sa pagtubag sa pangutana ni Nilo Nodalo. Ikatulo o part 3 kini from Isabel Lite para sa tuyog tinguha higala nga masabtan gyud nimo ang kinatibuk-an kay dili kami gusto nga sa imong mga pangutana masayang usa sa inyong kabanayan diha uban kanimo among gipanghinaot nga imong yung ginuntan ang mga pagpasidaan namo alang sa maong pagtubag nini kay mao may imong gikinahanglan og katuyuan alang sa katagbawan sa imong pangutana. Busa nining higayon na Brad Ronnie, maayo nga atong pagabasahon Brad Ron ang pag-display may tuon sa iyang mga pangutana o pangutana ni Mr. Nilo Nodalo sa Isabelite. Okay, mao kini ang iyang gipadangat nga pangutana pinagi sa text messages Rev. Ingon ini ang pagkapahayag mayong adlaw mga ministro sa PBCM. Naaunta ako'y ipangutana dinha ni Reverend Charlie Eugenio ug usab diha sa mga kauban nga ministro. Ang akong pangutana mahitungod aning mga mesianic nga matud pa nila wala kunoy lain nga ngalan nga makaluwas gawas lamang sa ngalan nga Yaswa. Mao kuno kanay bugtong ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit nga kita mangaluwas. Unya na bersikulo ang buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Kung mao kini nagpasabot ba nga ang ngalan Hesus dili makaluwas, ingon man ang ngalan sa inyong magtutudlo. Palihog pasabta ako niini kung inyo mang tubagon kini dinhi lang sa inyong programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Magpaabot sa tubag Nilo Nodalo sa Isabel Lite. Matinaw mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan higalang Mr. Nilo Nodalo no dinhi sa Isabelite. Nga ang atong sentro karon sa imong pangutana nga matod pa nimo ang mga mesianic matod pa nila wala na kunoy lain nga ngalan nga makaluwas tos lamang sa ngalan nga Yasua kay mao may ilang paghuna-huna niya na mao kuno kanay bugto ngalan matod pa nimo nga gihatag dinhi sa silong sa langit nga kita mangaluwas. Unya naay bersikulo Puhat 4:12 nga imong nahibaluan nga ilang gi-explain lugar. Matod pa nimo kon mao kini nagpasabot ba nga ang ngalan nga Hesus dili makaluwas. Ingon mausab ang ngalan sa inyong magtutudlo. Higala usbon na mo nga ang ngalan sa among magtutudlo mao kanay katumanan sa pagdala sa dapit sa Espiritu Santo. O matod pa nimo nga wala may lain nga ngalan nga nasulat matod pa sa explanation nila sa Buhat 4:12 tungod sa ngalan lamang nga Yasua. Ang ilang mangkong pagtuo nga kining New Testament, ang ilang pagtuo Hebreohanon nga pinulungan. May masabtan higala nga wala may supak kung Yasua na, no? O ang ato lamang susihon nga ang Old Testament nga pagkasulat diha lahi naman sa New Testament nga pagkasulat. Unsay priba niya na Brad Ron sumala sa atong mahatag nga mga pagpamatuod. Okay, mogamit ta sa online, anita sa Wikipedia atong susihon ang mahitungod sa Old and New Testament mo ng Biblia. Gingon, while the Old Testament portion of the Bible was written in Hebrew, the New Testament was originally written in Koine Greek. Nga sa ato pa, samtang ang Biblia sa daang tugon sa Biblia gisulat sa Hebreohanon. Ang daang tugon na gisulat sa Hebreohanon. Ang bagong tugon kon New Testament original nga gisulat sa Koine nga Griego. Busa
matinaw mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan nga ang nakasulat di ay o ang pagsulat sa Biblia sa Old Testament higalang Nilo Nodalo gisulat sa Hebreo. Busa kung ari kita sa New Testament kung bag-ong tugon ang pagkasulat niya na ang original niya na Grigo. Usa dili pwede nga ang mga Mesianic o ang Mesianic nga pagtulunan mangita og pinulungan nga Hebrehanon samtang ang nakasulat sa daang tugon Hebrehanon pangitaon nimo ang Grigo diha. Dili pwede nga ang nakasulat sa bag-ong tugon Grigo niya pangitaon nimo dinhi ang Hebro. Tama. Na karon, balikan tang gibasa niya ang buhat 4:12 Brad Ronald. Ani Arib, atong pagabasahon ang gisitar mo na nga sitas, ang buhat 4:12, inguni ini ang atong mabasa o atong i-plus sa screen. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain. Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Oh, mao ni ang atong mabasa sa buhat 4:12. Pero kung sugdon sa pagbasa gikan sa 10 hangtod sa 12 sa kapitulo 4 sa buhat, palihog pagbasa pabor naman nimo Brad Ronald. Ani Arib, ngunit niya itong mabasa. Kinahanglan, mahibaluan ninyong tanan og sa tanang katawhan sa Israel, nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo, nga nasaritnon, nga inyong gilansag sa krus, nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi kaniya, kining tawhana nagatindog, nga maayo na karon sa inyong atubangan. Kining maong Hesus, mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod, apan nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Unsay atong nabasa higala? Kining sa buhat 4:12 nga giingog wa na ilain nga ngalan Yahuswa sa ilang pagsabot. Kung i-basa nimo sa 4:12 walay mabasa lugar nga Yahuswa. Yasua. Kung dili gisugod nato sa 10 ngadto sa 12 sa kapitulo 4. Pero kay ang atong gibasa kung basahon na kung nakasulat ug ang pagkasulat lang pinaagi sa Hebrehanon kining New Testament. Yasua gini. Pero kay ang pagkasulat sa Griego man, dili gyud Yasua. O kining atong gibasa, adapsyon gikan sa pulong nga English nga Jesus or Jesus. Na ang spelling kong atong hisgutan, maura man gyapon paglitok sa maong spelling diya. Pero kung i-pronounce na Jesus, nasa ato Jesus. Nasa ato pa, gipauyon sa atong pinulungan o gipauyon sa English nga pinulungan kung basahon ang Jesus, Jesus. Nakaron, ang problema, wala diri ka nato didto kanila kay ilaman nga gilansangan nga ilag yung ipamatod nga sila lugar ang nagkakupot sa original nga ngalan kunuhay nga walain nga ngalan Yasua. Na kung Yasua man og ihebreo nimo dobe kay ang pagkasulat sa nakasulat diri sa New Testament Greek word man Griego man nga pulong lugar diha Yasua lugar. Na atong susiyon, kay ang ngalan man di ay ni Jesus makaluwas, nabasa na higala. Ang amo lang ipasabot di kanimo, o kinsa man nga nagapataliw karon. Tanang Yasua, og ang Jesus, og ang Jesus, og sa Griego na, ato ni makita karon Isos, og sa Latin, Isos gyapon, doon nalay diferensya sa mga pangalan, sa spelling, why problema gidana. Pero nganong giingon magwalay lain nga ngalan nga makaluwas. Tungod kay ang ngalan lang gyud ni Hesus ang makaluwas sigala o Yasua sa Hebro. Unsay priban niya na Bradiber nga kanang ngalan Hesus
ang kahulugan usab niya na ang pagluwas o makaluwas. Okay, Reb. Atong pagkabasahon, Reb, kining Biblia nga may tatak SDA, Conceived Adventist Church Holy Bible, ini sa Mateo 1, versikulo 21, nagaingon ini. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, ug siya imong paganganlan si Hesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. O di matinaw, busa di ay paganganlan kining bataa nga lalaki nga matao o igaanak nga si Hesus kay siya, si Hesus, mauman ang magaluwas sa katawhan gikan sa ilang mga sala. Na gawas niya na ang pagkamanluluwas ni Hesus. Hain pang mabasa nga siya ang manluluwas. Pero kung sa Hebrew ni nga pinulungan, kanangalana Yeshua. Hain pang priba nga kana ang ngalan makaluwas diha sa atong Ginoong Hesus. But Ron, Okay, niya pa rin sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 11, sa Biblia gyapon nga may tatak isdi nako pagabasahon. Gingon, kaya alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. kinsa di ay ang manluluwas sa imong nabasa, Bradron? Sa atong nabasa wala ginganli dinig Yaswa kundili Kristo kay Grigo man gud ning New Testament nga pagkasulat busa di gyud mabasa nga Yaswa ang manluluwas kundili Kristo. Ang atong gibasa mga mahal namong tigpaminaw sa nag-una, Hesus ang manluluwas nga ngalan. Diri manluluwas nga mao ang Kristo. Way problema og Kristohon og Hesus. Tinuod. Siya ra ang gipasabot niya na nga manluluwas. Matod pa ni Brad Ronnie, di lang mabasa nga Yeshua. Kay Grigo man ang pagkasulat Sa New Testament. sa New Testament. O kini pong pulong nga Kristo, Grigo kini nga pinulungan. Nga kini nagkahulugan nga dinihugan o gidihugan nga ang katumbas nini Mesiyas sa Hebro. Unsay priba, Brother? Okay, Reb. Natin pagkabasahon nga Biblia, Reb, kining mayong balita, Biblia nga may Imprimatur Julio Cardinal Rosales niya anhita dapit sa listahan sa mga pulong. Pahina 394. Ingon ini, ang titulo nga nagkahulugan ug ang dinihugan mao kini gingalan sa gisaad nga manluluwas. Kansang pag-ani gipanagna sa mga propeta nga Hebreo, sa Grego Kristo kini. Oh, di matinaw higala kung sa Grigo kay ato namang nabasa sa mga referensya, dili diferensya nga ang Old Testament na sulat pinagi sa Hebrew nga pinulungan naman ang Bag-ong Testamento o Bag-ong Tugon gisulat sa pulo nga Grisyanhon kon Grigo o Greek sa English. Na makita nato nga ang kining Kristo mo ni ang Grigo, ang katumbas nini Mesiyas ug ang priba nini atong maplastar sa screen, no? Nga makita nga kining Mesiyas, na inyong nakita. Mabasa kini sa Daniel 9:25 ug 26 ang pulo nga Mesiyas. Nga kini gitagna nga pagapatyon. Sa ato pa Mesiyas sa Old Testament tungod kay gipabor ang Old Testament, gikutlo ang pulong Mesiyas. Pero kung kini Grigohon kini, Kristo kini, kung sa English Christ. Ingon niya na higala busa. Pagkasayon sabton, pero kay gusto man lang ipasiatab nga sila mo'y tinod kining Mesianic. Pursayran ta ka. Bisan pa ang ubang pagtulunan sama aning nagdala og Yahweh Elohim. Kanang nagdala-dala og Yahweh, parehas ra silang explanation, the same explanation. Na kung ang kamaturan, ilhon di ay na sa dapit sa pinulungan nga Hebrehanon, na sa ato pa, kinsaman kanila ang kamaturan, daghan na karon ang kamaturan. Kung magbase niya ng pinulungan na. Usa dili ka na maoy tinuod higala. Ang ila, galibog-libog lang sila sa mga katawhan, pero ang mga katawhan, malimbungan, baipod kay mura pog tinuod. Samtang sila, mudala niya ng explanation. Kaya ti amoy gikuha sa 4:12 sa buhat, ngawa na ilaing nga ngalan, unya kay ang kasagaran ra ba nga Biblia kay
English o Cebuano, lisod man mag-provide tag Hebrew o Greek. Na pagbasa dito kay lisod man, alisdan lang din na. Imbes ang mabasa Jesus, alisdan na yung Yahshua. Oh. Di, sila ay naproblemahan kay imbes ang naplastar, ilang alisdan kay iuli man kunuhay nila gikan sa original ang pagkasulat. May lagig, Hebrew ang pagkasulat sa New Testament. Grigo ang pagkasulat nga na. Nakaron, atuan naman nato ang pulong nga Yahshua. Tinod ba nga kining pulong nga Yahshua nga giingon sa Messianic? Igalang nilo nodalo nga kinigyon o sabagyod ka Hebreo bradrone. Tinuod Reb nga ang Yahshua nga pangalan usa kini ka Hebreo. Gamit nga pud ta og online sa Wikipedia Reb atong basahon giingon Yahshua atong i-plus sa screen no, para makita na Yahshua is a proposed transliteration of the original Hebrew name of Jesus. Sa ato pa kinideng Yahshua, ang Yahshua mao'y gisugyot nga gitumbasan ang original nga Hebrewanong ngalan ni Jesus. Oh, di nakita nato. Why supak nga Hebrehanon kini ngalan nga Yahshua nga gitumbasan kini sa ngalan ni Jesus ato ng pulong ug sa English Jesus. Nakaron kung kini naman atong atuan, kung kini naman mahitungod naman sa linatin kay kung sa Hebrew Yahshua, sa linatin naman Brad Deber, giunsa na kini pagka sulti. Isus Reb or Isus or Jesus. Natay referensya Reb kining sa encyclopedia.com. Mao kini ang gihatag nga pamahayag. In English, the name Jesus is a transliteration of the Latin form Isus. Nga sa Bisaya, sa English, ang ngalan nga Jesus usa ka transliterasyon sa Latin nga porma nga Jesus. Karon, mao nang nakasulat diyan niya na sa ato pa Jesus. No? Sa linatin na karon. Ari naman kita sa gitawag o Grigo. Giunsa na kana kung sa Grigo na bradron eh. Okay, sa online Japon, sa Wikipedia Reb, kiningingon, Jesus, gi-open and close parenthesis, name. Jesus is a masculine given name derived from Isos, the ancient Greek. Sa ato pa, si Jesus may usa ka ngalan nga maskulino, refer sa lalaki kay masculine man, nga nagikan sa Isos ang karaang Grigo. Oh, kita mo na. Atong iplastar sa screen, mga mahal namong tigpaminaw, kay sa Latin Isos o sa Greek Isos, unsay makita nato niya. Sa Hebrew, Yahshua. Yahshua. Yeshua. Sa Linatin o Latin, Isos. Isos. Sa Greek, Isos. oh. Aduna lay kalainan sa spelling. Kay sa Linatin, I-E-S-U-S. O sa Grigo, I-E-S-O-U-S. Oh, nakaroon. Kung makita nato nga giingon na nato pagplastar, sa Biblia ba? Ang Biblia ba nagtudlo nga sa bag-ong tugon para mahatagan tagpagtagad? Nga para dili masalaag sa mas Messianic higalang Nilo Nodalo? Gitudlo ba sa bag-ong tugon, Brad Ronald, nga ano na pagkasulat sa Grigo o sa Hebrew o sa Linatin, Hebrew man, Latin, Grigo, nga nakasulat sa panahon kang Kristo? Gitudlo gid na Reb ug ang puriba atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 19 bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 22, pero ato lang ihugna-hugna ang atong pagbasa. Ingon ini atong mabasa. Og si Pilato usab nagsulat og usa ka pahibalo og kini iyang gibutang sa uluhan sa krus. Ang pahibalo nag-ingon, si Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudyo. Daghan sa mga Hudyo nakabasa sa maong pahibalo kay ang dapit diin didto si Jesus ilansang sa krus haduol raman sa syudad. Og kini gisulat man sa mga pinulungan nga Hebrewhanon, Latin o Grisyanhon.
Og atong ipadayon sa 21 ug 22 sa kapitulo 19. Og ang mga punuang saserdote sa mga Hudyo miingon kang Pilato, ang isulat mo dili ang hari sa mga Hudyo. Kundili kining tawhana nagaingon, ako mao ang hari sa mga Hudyo. Si Pilato mitubag, ang gikasulat ko na, gikasulat ko na. Unsay pagtulunan nga ato makuha nini higala? Pagka ang writer o ang tag-iya sa pagsulat o isip pod kung kita mo'y tag-iya sa doktrina kung nahibalo tag tinon, dili ta magpataranta nga ang nakasulat niya ipausab sa mga punuang saserdote sa mga Hudyo nga miingon sila kang Pilato, ang isulat mo ni dili kanang ang hari sa mga Hudyo kay mao man ay tinor sa sinultihan sa pagkasulat ni Poncio Pilato. Ang ilang ipasulat ingnon daw nga ako maong hari sa mga Hudyo, mura bitog si Kristo nangangkon nga siya ang nagpabilib sa mga tao, buti pasabot nga wala lugar nito kay kining pagkasulat ni Pilato mo kini ang hari sa mga Hudyo, meaning nga may mituo na sa pagkahari ni Kristo diya sa mga Hudyo. Pero ipautro man nga dili ka na ako maong hari sa mga Hudyo, mao daw na ipasulat. Si Pilato mingon, ang gikasulat ko na, gikasulat ko na. Sa ato pa, kung giunsa ka na ang pagkasulat nga si Kristo nga giingon ang hari sa mga Hudyo, gisulat ka na pabor sa mga Hebrewhanon para makasabot sila kung kinsa kini. Di, kung ang Kristo sa Hebranon, Mesiyas o Mesiya, di ang Hesus, Yeshua, di mo nang gingon, Yeshua Misaya. Hesus nga Mesiyas, anak lugar. Di sa ato pa kung sa English na Jesus Christ, kay Kristo mo na, kanang Christ. Nakaron, gisulat pabor pod sa Linatin o sa Grigo, sa Grisyanhon. E kung sa pulong naman nga Linatin, mo nang makita na to nga naay abbreviation nga gitawag og INRI. Ang mataglitraan na INRI may pagbarog niya na. Kung sa bang buti pasabot sa ang hari sa mga Hudyo, si Jesus nga Nazariton, hari sa mga Hudyo, pagkasulat na sa Linatin, Bradever, giyon sa pagkasugilon. Okay, Reb. Mugamit ta sa tag-online, Reb. Kining sa wikipedia.com abbreviation sa INRI. I stands for Isos or Jesus. N stands for Nazarenos. R stands for Rex. Dayon I stands for Iudiorum. So INRI, Jesus, Nazarenos, Rex, Iudiorum. Nga kung sa English, Jesus the Nazarene, King of the Jews. Oh, di walay problema higala, ha? Kung nakasabot na ta. Nya, dugang pangpahayag niya na nga gituyo pagpahayag ni Poncio Pilato para pabor sa mga taga-Latin, sa mga Latino, o sa mga Grisyanhon o Grigo, o sa mga Hebranon. O di na, adi ay, na hain pang dugang payag nga anaa ang Hebranon nga pagkangalan o anapod ang pagka-Grisyanhon nga pagkapangalan, bradron, nga makuha kitag ehemplo. Okay, dinhi sa pinadayag Reverend basahon ako kapitulo 9 bersikulo 11 sa Biblia may tatak SDA Bible gingon. Sa paghari kanila dihay ilang gipakahari nga mao ang manulunda sa kahiladman nga walay kinutuban nga ang iyang ngalan sa pinulungang Hebrewhanon mao si Abadon og sa pinulungang Grisyanon o kon Grigo siya ginganlan si Apulion. Katudeng manulunda nga anaa sa kahiladman nga ilang gipakahari, unsay tawag niya na bradron sa pinulungan nga Hebrewhanon? Gitawag Reverend kini siya og Abadon. Pero sa pinungulungan naman nga Grisyanhon o kon Grigo, Aron mapabor sa mga Grisyanon nga makasabot sila kining Abadon sa Hebranon gingon nag si Apulion. nakita mo na. O, nakumusta man ang mga Mesianic, pabor ni ninyo. Nga ang utor sa tanan nga ato nang natunan sa paghatag og nagkalaylaing pinulungan, mao ang Dios. Sumala sa ato nang napamatud-an sa Henesis
Kapitulo 11, versikulo 1. Nagsugod ka na diha ang istorya. Mo ka na, mayong matikda nato nga mao nga pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong Ginoong Yasua o sa atong Ginoong Jesus o Isos, no, sa Griego. Wa gyud lain nga ngalan. Kay ngano man pag-abot na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, diha ni gyud ni ana ngalan na higala kining akong gipanganlan. Ibalhin man sa Latin, why problema? Ibalhin man sa Griego, why problema? Ibalhin man sa English, why problema nato nakasabot? Ibalhin man nga to sa Hebranon, the same person ang gitumbok, different lang nga language tungod kay pabor sa usa ka lengguwahe nga dapit nga nag-angkon yana. Unsay pagpamatuod nila ni anang ngalan nga sa atong Ginoong Hesukristo o Yasua, Brad Ronald? Ani arip atong pagabasahon ang puriba dinhi sa nakasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 26 ug ipabura to sa Biblia nga may tatak isdi ug atong i-plus sa screen. Kini maoy pagpamatuod karong panahona nga siya matarong ug nga siya matarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Higalang Nilo Nodalo from Isabeliti. Ang pagtulunan nga atong nahuptan karon tungod kay sa unang hugna sa panahon kang Yahweh o Jehova, milabay naman sa pag-abot na sa ikaduhang hugna nga panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Giingon na diyon sa atong mabasa, bag-o pa lang, kining Roma 3:26 kung balikan ta, kini mo'y pagpamatuod karong panahona nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus o pagtuo kang Yasua o kang Jesus o kang Isos kung asa man nga pabor nga pinulungan. Pag-ingog kini mo ay pagpamatuod karong panahon na. Buti pasabot tigala o maghisgot tag niadtong panahon na lahi sa karong panahon na. Pero kay ilang ang panahon, siyempre ilang giwali si Yasua o Hesukristo. Na diin ba nila giwali pradeber ang atong Ginoong Hesukristo o Ginoong Yasua o Ginoong Jesus o Isos? Okay, Reb. Atong pagkabasahon, Reb. Kining Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa Colosas 1, versikulo 27 ngadto sa 28 nagaingon ini. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintel. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya 28. Siya mao ang among ginasangyaw si Kristo sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Di sa tanang mga tao ilang gisangyaw si Yasua kung ihibro man galing o si Jesus kung sa ato mang pinulungan o sa English Jesus. Jesus kung sa Linatin, Isos kung sa Griego, unsaon pag-pronounce niya na. Walay problema. Gisangyaw siya, si Kristo sa tanang mga tao, si Yasua. Aron ang mga mahimong membro, ilang ipaatubang dito sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano, sa ato nang nabasa ganina, kini mo'y pagpamatuod karong panahona. Nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Yasua o kang Hesus. Munang pagpamatuod karong panahon na. Sa ilang panahon, gi-explain ni Apostol Pablo nga kini mo'y pagpamatuod na niini karong panahon na. Pero kung atuan nato, Brad Ron, ang Old Testament ka Hebrew, kinsa ang giwali ni atong panahon na? Parehos ba sa giingon ni Apostol Pablo karong panahon na? Dili Reb kay niadtong panahon nga dili panahon sa mga apostoles ang giwali dili si Yasua or Hesukristo kun dili si Yahweh nga mauna si Jehova. Ang puriba basahon nako sa Biblia nga may tatak SDA Bible sa pahayag ni Moises sa
Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 o 4 gingon. Kay igamantala ko sa tupasangyaw ang ngalan ni Hiuba. Pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matuli Dios sa pagkamatinumanon, ang walay kasalanan siya matarong ug matulid. Busa klaro nga dili si Yahshua or Jesus Christ ang giwali niadtong unang panahon. Kung magsikutag unang panahon Old Testament, ang giwali o gimantala mao si Hiuba, kalakip gani nga ilang gimantala rib ang titulo ni Hiuba nga mao ang bato. Oh, nakita na to. Pero sa panahon nila nga naas Kristo, sa ilang kapanahonan na ni Apostol Pablo, kini mo'y pagpamatuod nining panahon na karon. Oh, di si Jesus mo ilang gipamatuod o si Yahshua kay iya namang panahon. Pero niadtong panahon na dili sa gingon ni Apostol Pablo karong panahon na ay dili si kuan oy, Yahshua. o si Jesus, Ginong Jesus, o si Jesus, o Isus, o si Jesus, o kundi si Yahweh o kon Hiuba. Di na mo problemahon na. Dawato na mo ang pagkahiuba kay diha man sa sistema nga kana mao si Yahweh. Nakaron, tungod kay si Hiuba man ang giwali, do na pabaylaen nga ilang giwali nga si Hiuba, giduha ba nila ang pagwali? Sumala sa Biblia, Brad Ronald. Wala gid nila giduha rib, kundili ang ilang giwali mao ra gid ang atong Ginong Hiuba. O kinipod ang hataas o yamot. Ang puriba atong pagabasahon dinhi sa Salmo Kapitulo 83, versikulo 18, atong ipabor sa Biblia nga may tatak isdi, ingon ini nga atong mabasa. Aron sila makaila, nga ikaw lamang kansangalan, mao si Hiuba, ikaw lamang ang hataas o yamot, ibabaw sa tibuok nga yuta. Oh, nakita na to higala ang pagtulunan niya to. Gingon, aron sila makaila nga ikaw lamang kansangalan mao si Hiuba o Yahweh. Pag imong ikaw lamang, singular, usa lamang. Katumba sa gingon, wa na laing ngalan nga makaluwas si Yahshua o Jesus. Sa panahon, sa ikaduhang hugna nga panahon. Pero ni atong panahon na, sa dili pa ilang panahon, si Yahweh o Hiuba ang giwali, siya lamang usara. Og ni anang panahon na, dili si Yahshua ang gisgutan sa ato nang nabasa ganina sa buhat 4:10 hangtod sa 12 ug sa Lucas 2:11 ug sa Mateo 1:21 sa SDE nga Biblia nga pabor nila nga atong gibasa nga mao si Yahshua ang manluluwas. Kundili way lain pod nga manluluwas kundili si Hiuba o kon Yahweh. Hay nang priba, Brad Deber. Atong pagbasahon rib dinhi sa Isaias 45 bersikulo 21 ngadto sa 22. Unya kini nga Biblia nga may tatak SDA nagaingon ini. Ipahayag ninyo og ipagula kini. Oo, pasabot sa buta sila pagtingob. Kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon? Kinsay nakapahayag niini kaniadto? Dili ba ako si Hiuba? Og wala nay laing Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios ug usa ka manluluwas. Wala nay lain gawas kanako. 22. Tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo. Tanang mga kinatumayan sa yuta kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. Kinsay nagpasalig higalang Nilo Nodalo? Wa na laing manluwas. Si Hiuba ang nagsulti. Naunsa naman tong Yahshua. Wala pa man moabot ang iyang panahon. Pag-abot na sa panahon ni Yahshua, niingon din si Apostol Pablo, kini karon maoy pagpamatuod nining panahon na nga pangamatarungon ang tao nga may pagtuo kang Yahshua o Jesus. Pero niadtong panahon na, si Yahweh o kon Hiuba, maoy manluwas. Wa po'y lain, di katumba sa buhat 4:12 nga wala ingalan. Yahshua, sa unang panahon, wala ingalan. Yahweh o Hiuba. O, di ba matinaw? Na hain pang dugang priba nga wa gilaing manluluwas dili si Yahshua kun dili si Yahweh o kon Hiuba, brethren. Basta hisgutan ang Old Testament. Okay, dinhi Reverend ang dugang priba sa Isaias lang gyapon sa kapitulo 43 bersikulo 11 gingon. Ako bisan ako mao si Hiuba or Yahweh
o gawas kanako wala nay manluluwas. Oh, kinsa ang manluluwas diri? Si Yasua ba, brother? Dili ang atong nabasa ang manluluwas niining kapanahunan nga dili panahon sa mga apostoles walay lain mao si Jehova or Yahweh. Na, mo na higala. Pero nganong niabot man, igalang nilo no dalo ang atong Ginoong Hesukristo o si Yasua Misaya sa Hebreo. Tungod kay katong panahon nga giwali ang manluluwas nga way lain nga mao si Jehova. Miabot ang dulo na utlanan ba nga gi-cut off na nga dili na magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Yahweh nga manluluwas. O kini dili among buot-buot tigala. Nakasulat mismo si Yahweh o kon Jehova nagsulti diha sa iyang mga propeta nga gisulat. Pinagi kang propeta Jeremias nga siya nagbuhat nga di na itudlo sa bag-ong tugon niya nga gitugon sa iyang katawhang Israel nga di na itudlo ang iyang ngalan. Nga kanang pagtudlo wala laing pamaagi mao ang sistema sa pagwali. Hayan ang pruiba, brother. Okay, Rib, itong pagkabasahon, Rib, pruiba dinhi sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, unya ikama na to sa 33, ngadto sa 34. Unya ang Biblia nga itong pagkabasahon, kining may tatak SDA, kung Seventh-day Adventist Church, Holy Bible, nagaingon ini, 31. Ani akaron, ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. 33. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos ni adtong mga adlaw, nagaingon si Jehova. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. O 34. Ug sila, mo kining bagong tugon nga giingon ni Jehova, ug sila dili naggayud magtudlo ang tag sa kataw sa iyang isig kataw ug ang tag sa kataw sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. bisag diha lang takutob higala. Ang punto nag-ingon, di na itudlo ang iyang ngalan ni bisan kinsang mga tao sa iyang igsuon man. Gipahibalo na niya daan sa balay sa Israel. Si Jeremias ang nagsulat nga moabot ay nga ang bag-o ng tugon dili na gyud itudlo ang ngalan ni Yahweh. Tungod kay di naman itudlo ang ngalan ni Yahweh, unya si Yahweh o si Jehova may titulo nga bato. Wala na data sa bato nga mao si Yahweh. Katong nakasulat sa Deuteronomio 32:3-4 nga giwali ni Moises. Nakaron, tungod kay gikat off naman ang maong ngalan ni Yahweh sa pagtudlo, mao ang paggabato niya. Wa bay laing bato nga giduso si Yahweh o kon si Jehova, Brad Ronald, isip kapuli sa iyang dapit. Anaa gyud laing bato nga gipahilo na sa atong Ginong Jehova Rib. Og ang puriba atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Isayas Kapitulo 28 bersikulo 16 atong ipabor sa Biblia nga may tatak SDA, ingon ining atong mabasa. Busa mao kini ang giingon ni Jehova, ani akaron gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga balig-on kadtong mutuo dili magadali. Ang bato nga mao si Yahweh o Jehova, sa diha nga miabot ang panahon nga iyang gitugon nga di na itudlo ang iyang ngalan, di wala na ang pagkabato niya, di na pod mailakip sa pagtudlo. Ang iyang gibuhat, nagbutang siya dito sa Sion. Kinsa iyang gibutang? Usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan daw nga bato, ang usa ka bililon nga bato sa pamag-ang. Wala ibutang kinsay ngalan ning bato sa pamag-ang sa mga tagna. Kay dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna, ibutang ang pangalan kung kinsa ning bato sa pamagang. Remember nga si Yahweh o kon Jehova higala, higalang nilo no dalo sa Isabelite nga siya bato. May bato sa pamagang nga gipahalo na sa Sion. Pero may nakatugon na daan. Kadtong mutuo dili magadali. Sa ato pabuti pasabot nga may pasidaan na. Nga dili ka magpahinayak unya niya na. Kay basig napay puli unya niya na diha karadayon taman. Pero susihon na to, unsa kining Sion din dito ibutang ang bato
sa pamag-ang sa Sion. Brad Dever, sumala sa pagpahayag sa Biblia. Okay, Rib, simugamit tag Biblia, Rib, kining mayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal, din hidapit sa listahan sa mga pulong, ug mo kini ang gihatag nining pulong nga Sion. Una, ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Nya ang ikaduha, laing ngalan sa syudad sa Jerusalem. Kung mauhigalang Nilo Nodalo, kung may bato man sa pamag-ang nga gipahaluna ni bato nga mao si Yahweh o kon Hiyuba, dito di ay gibutang sa Sion. Nga ang maong Sion, number 1, usa di ay kana kangalan sa bungtod sa Jerusalem. Pagka magisgutag bungtod sa Jerusalem, tawgo nag Sion. Ikaduha ngalan, laing ngalan kana sa siyudad sa Jerusalem. Kung mao, dito di ay sa Jerusalem o Sion, ibutang dito mutunga ang bato sa pamag-ang. Sa pagkatuman na sa mong panagna, bradron, kinsa ang bato sa pamag-ang sa mga nasayod na diya sa maong katumanan. Ang pahayag ni Apostol nga si Pablo ang usa sa tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang pahayag nga ang bato sa pamag-ang sa katumanan mao nga atong Ginoong Hesukristo reb. Sa sulat niya sa mga taga-Episo sa kapitulo 2 sa bersikulo 20 gingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. O di nakita nato nga ang mga nasakop sa tag-iya sa katumanan sa mong tagna kay ang katumanan niya na ang ato mang Ginoong Hesukristo o si Yahshua igalang Nilo Nodalo, ang bato di ay sa pamag-ang si Yahshua o si Hesukristo. Ha? Ang katumanan niya na sa bato sa pamag-ang. Busa, pag-abot na sa katumanan, balikan ta ang Roma 3:26. Ingon na dayon ini ang nakasulat tungod kay pabor naman. Basahon ko. Ang Roma 3:26 ningon. Kini, ingon din si Apostol Pablo kay niabot naman ang bato sa pamag-ang nga mao si Yahshua o kon si Jesus sa Linatin o sa Greek Isos nga gingon ng kini mo'y pagpamatuod karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtukang Hesus. Gingon din, kini mo'y pagpamatuod karong panahon na. Pero niadtong panahon na, walay lain nga manuluwas si Yahweh Elohim o si Hiyuba. Mo kana higala di sa iyon ra masabtan na karon daghan mang modala sa Yahshua, no? Unya maora man na si Hesukristo sa ato nang natun-an si Hesus. Dili nato makuha nga sila mo'y tinuod. Pero atong ipakatinod tanan nga nagdala kung masabtan nga maora man na Yahshua o Jesus, Hesukristo, Yahshua Misaya. Ang pangutana, kinibang ngalan nga Yahshua o Jesus, Badron. Higala mo ni ang punto. Kaya ningon man ka sa pangutana nimo, unsa naman ang inyong dapit sa inyong magtutulot, nagpasabot tayo, dili makaluwas. Dili sa ngalan, higala mo'y makaluwas, kundi ang katumanan, siya lay nagdala niya na. Pero niya, ang ngalan ba nga Yahshua? Hebrew o sa Grigo, Jesus o Isos, sa Linatin po. Ang pangutana diyan niya na, kini ba ngalan magpadayon ba ni nga pagpanulo kay atong itugot ba ron kutob sa nagdala ni ini nga ngalan Mahisos man Ginoong Hesukristo o Yahshua Mesaya man kini ba ngalan na ang itudlo nga moilhanan sa tinod karong panahon na. Ang tubag niya na rib dili busa gikasubo na mo mga kaigsuonan nga amo ging isulti ang kamaturan mo ni among basihanan pod nga nganong wala mi magdalas nga lang Yahshua Hesus sa pagmantalas maayong balita. Ngano, tungod kay ang tinunan ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo, nagpahayag nga katong pagsangyaw nila sa ngalan ni Kristo sa tanang tao sa tanang dapit sa Colossus 1:27-28, giexplikar niya nga dili pa kadto hingpit nga pagwalis maayong balita ug kadtoy mawala og dunay hingpit nga moabot. Biblia nga Katoliko. Unya hiligay nun lang nga Biblia inilunggo. Basahon nako. Ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10 gingon sa pagpahayag. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit
magataliwan. Matinaw bradon nga ang kini dieng pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton ingon ni Apostol Pablo gihatag, no? Hindi pa hingpit katong pagwali sa pulong sa Dios. Pero kung ang hingpit mag-abot, may hingpit ay nga mag-abot. Ang di hingpit magataliwan, mawala lugar. Kung hain katong magataliwan, ang pulong sang Dios nga ilang Giwali. nadawat nga giwali nila. Pero unsa ba ang pulong sang Dios nga giwali nila o gihatag nga gipasabot nga mawala pa man dayto brother? Okay, atong ko agpahayag si Pablo, Red, kay siya may nagpahayag sa Korinto nga doon giwali nila nga pulong sang Dios pero mawala kay dili pa hingpit. Ani ko mobasa sa iyang sulat sa Taga-Roma sa kapitulo 10 bersikulo 17. Mao gyapon nga Biblia nga Katoliko nga hiligaynon, mga kaigsunan. Akong basahon giingon sa pagpahayag nga nakasulat. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning ilang giwali. Pero matud pa ni Pablo dili hingpit ug kadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo or Yaswa man or Isus man. Busa ngano nga ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC wala manginlabot sa ubang mga pagtulunan nga nagwalis ngalan sa manluluwas nga si Jesus o Yahuswa or Isus man, ano ang mga ministro sa PBC mula ana manginlabot tungod kay dili di ay magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Yahuswa or Hesus Kristo. Mao ka nahigala, busa matingala tingali ka og makapangutana ka nganong walaon man. Nabasa man, di man kami nagwala-wala. Sa katumbas nini, di ba tabatingala? Nga sa atong nabasa sa mga pagtuon nato sa unahan, di ba ang ngalan pod nga Hiyuba nawala, giwala ang Yahweh? Kay gipulihan ni Yaswa, nga mao ang atong Ginoong Jesucristo kay mao man na. Pero kay unang hugna miabot og gitapos dito na des ikaduhang hugna mao ang atong Ginoong Jesucristo. Mao tubang pa di tag ikatulong hugna nga panahon sa pagpangalagad. Mao kining atong panahon karon. Busa mo hinungdan nga mawala pa ang wali sa atong Ginoong Jesucristo sama sa pagwali kang Hiyuba. Na si Hiyuba manluluwas man to. Giwala, ipulihan sa manluwas nga mao si Kristo. Na kung walaon man ang wali nga Kristo, may puli ba kang Yahuswa nga mao kini ang atong Ginoong Hesus, Brother? Tunagay puli red kanang Hesus nga mao ang Espiritu Santo ang puli ni ana natay pagabasahon Ang pulong sa Dios. oo ang pulong sa Dios nga Biblia mo kini ang ato mabasa dinhi sa Juan 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 nagaingon ini kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Bisag di lang takutob higala, ang Espiritu Santo di ay puli sa atong Ginoong Jesucristo. Sadyang mawala na ang wali nga Yasua, ang mupuli na di ay nga wali nga Yasua o Jesucristo, Ginoong Jesucristo, mao na di ang puli kadtong Espiritu Santo. Kini bang Espiritu Santo, Savior ba po ni o manluluwas sumala sa Biblia, Brad Deber? Okay, Reb. So natin pagabasahon nga Biblia, Reb, kining the Passion Translation nga Biblia, mabasa ko nato litra por litra nga ang kanang Espiritu Santo o the Holy Spirit, Savior gina siya, Reb. Atong pagkapribahan, dinhi sa John chapter 14, verse 15 to 17, mo kini ang atong mabasa. Loving me empowers you to obey my command. And I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. Mao kini ang gisulti ni Yeshua. Nga matud pa niya? Sa atong pinulungan, bisag diha nata, Oo. diha lang tataman sa atong pinulungan tong I will ask and I will ask the Father and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. Oo, nga sa Bisaya pa, laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamaturan. Oh, di higala. Ang lain natong manluluwas karon, mao na ang Espiritu Santo manang among gingon, ang katumanan mao lang ang among magtutulo nga nagdala diya sa katumanan sa Espiritu Santo. Kung dili man nato madawat, walay question higala. Pero mo'y timan kung nagbakak mi, pagsugod pa lang na makak mi, pagtapos mo bakak mi, na nganong mabakak man. Kung daw ugaling mawala ang wali nga Yahweh o Hihuba, napulian
sa atong Yahushua nga gibasa o Hesus Kristo. Di lang musugot ang Messianic. Kaya ang ilaman, original man kuno nga ngalan. Bisa pag original pa, mawala man ang Yahshua nga wali pa. Gitagna pinagi sa mga referensya o mga Biblia nga atong gibasa. Busa, tungod kay doon na may puli nga Espiritu Santo nga manluwas. Ipakita ba sa Biblia nga doon ay mga katawhan nga modala sa wali nga Espiritu Santo, Brad Ronald, sa Biblia? Gipakita gid kana sa Biblia rib nga adunay mga tawo nga magmantala o magwali sa Espiritu Santo. Ang prueba atong pagabasahon dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ug atong ipabor sa Biblia nga may tatak isdi. Ingon ini nga atong mabasa. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manlulunda nangandoy sa pagsudong. Busa may mga tao nga magwali higala. Higalang nilo no dalo sa balita sa Espiritu Santo. Kinsang katumanan, walay lain. Kini ang imong gipangutana sa gihatod nimo diri sa doktrina sa mga Messianic. Kini ang mga ministro diri sa pagtulon ang PBCM. O sa Espiritu Santo higala sa Biblia, mabasa nga diri na kita ipagpangalagad. Unsay priba, brethren, nga sa Espiritu Santo na ipagpangalagad kung gusto si Brother Nilo Nodalo nga mo alagad. Okay, Sa Biblia na to ibase. Okay, ang prueba dinis Roma kapitulo 7 bersikulo 6 reb giingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan. Kung kinsa ang espiritu nga gipasabot nga diha nahimuon ang pag-alagad sa bag-ong kinabuhi, sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios giklaro nga kini Espiritu Santo apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagkaulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Sa pagsunod sa Espiritu Santo higala sa pagsunod na sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo gitagna nga gipakasamag bugnang tubig nga mulutaw sa halayong yuta. Hayang puriba, Brad Deber. Sa Proverbio rib 25:25 ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Sa halayong yuta, mulutaw higala. Ang maayong balita nga gipakasamag bugnang tubig ang Espiritu Santo. Kay maayo ba diyang balita ang Yahweh kung i-cut off na o gi-cut off na? Ang Yahshua gi-cut off na, dili magpadayon. Kay pulihan sa Espiritu Santo. Mulutaw sa halayong yuta. Kung diin mang halayong yuta, atong i-dritso, i-plasta nato sa Isaiah 43 verse 5. Okay di. Atong makita, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Sa ato pa, gikan sa halayong silangan, dadon ko ang imong kaliwat, o gikan sa halayong kasadpan, tigomon ko ikaw. Higala, may gikasaaran nga pagadadon sa Dios nga tagahalayong silangan, sa halayong yuta, halayong silangan, nga modala sa mayong balita. Ug kun ang mayong balita, kami ang nagdala sa katumanan, din hinatuman sa PBCM, nga among gidala Espiritu Santo, niya kami natuman sa Pilipinas, ug ang Pilipinas sigala, halayong silangan ang katumanan. Ang priba, Brad Deber. Ato pagabasahon rin, kining libro nga The Philippines, A Unique Nation, 2nd edition by Sonia M. Saide o Gregorio F. Saide dinhi sa pahina 16 nagaingunan niini. Bisan tuod, ang kadaghanan sa adunahang mineralis niini wala pa maugmad. Ang Pilipinas, mauna ang kinadak ang producer sa tumpaga ug chromite sa halayong silangan. Busa ang Pilipinas sigala, halayong silangan. Din ang paghulagway sa pagpamatod sa Biblia nga ang gipakasamag bugnang tubig nga balita mga Espiritu Santo matuman sa langyuta, kundiin man nga halingyuta, haling silangan, natuman dinhi sa nasod nga Pilipinas. Walay lain ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Higala, among gipanghinaot nga nasabtan nimo ang makamatoran. Miabot naman ang oras ang tudya ang among ikaalagad kanimo o kaninyo nga mga nagsunod. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Ihunis Sr., kani ang inyong alagad. Evangelista Reverend Charlie Ihunis, sa ngalan sa kauban,
ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O giniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.